presaran pa daw, presarap daw. Okay na ako naging presarapan. Okay na, wait ako babaw. Beli niya ta, sir? Beli niya ta? Dire ra? Paid ko ni mo. Niya na, kapag LDB? Oh, nasa-road mga LDB. Kanina akong gamiton. Video. Nasa sila sa kwan. Baan naman yan. Ano ka na? Mas bukat pa rin yawa. Kitchen ba? 15 kilos. Now. Gi. Ako dahil may tuteng. Oo. Say mo na na. Testingan sana to. Testingan. Asay, umasa kita eh. Okay. 1, 2, 3, go. Sir. Murag sige wag aso. Atubangan likod. Ha?